Di na kinahanglang mobisita pa sa nasud sa Japan aron masud-ong ang matahum nga cherry blossoms kay aniay punoan nga nahimong bag-ong atraksyon karon nga puno sa buwak sa kilid sa kalsada lang sa barangay San Sebastian, Bato, Samboan, Cebu. Makita kini atubangan sa sikat nga dapit ang White House nga iya sa magtiayong Democrito Rusiana Briones o Concepcion Gantuangco Briones. Milungtad ang White House sud nas 49 ka tuig samtang cherry blossoms gitanom niadto pang 1975. Namuwag og nibuswag ang punuan sa cherry blossom matag panahon sa ting-init sama sa nasinati karon sa pagbisita ni Bato, Samboan aron makitaan ang pagbuswag sa cherry blossoms daw susama-usam sa cherry blossom nga maghatag og landong sa mga tao ning panahon sa kainit. Ang kanindot sa talan-ahon nakadapit sa mga motorista o mga tao nga mulabay tungod sa pagpasulabis sa kulor nga pink sa mga buwak nini. Sagad kiring namuwak matag Abril nga gamiton sa pagdayan-dayan sa simbahan. Mulak gini siya, atol ganig mahal nga adlaw. Unya, o na yung pang-decorate sa karo sa simbahan.